kumusta ka mo aniyan sa mga malagad sa kangin at phone Barilio Morales, kumusta ka mo tanan? Ang akong partner sa Gapong Diri, si Juan Tayad, kumusta ka mo? Asap kita always say a prayer, muna importante may gala. Ato papanalangin labos tanan sa atong labang magagahom. Thank you kay Lord, si magyata ka namong grasya, matag-adlaw. Huwag ang mong ipangandoy di kanimo, nga ikahatag kini ang kalinaw sa tibok kalibutan. Kaigsunan. Okay, salamat sa kayo sa grasya di Lord, magyata ka namo matag-adlaw. Oh, in every second, in every minute, in every hour, ganun na kita mag-ampong atos na labang magagahon. Thank you kay Lord. Unahon ta siya. Thank you kayo. Okay. Ang suwatan po ka na tuhatagan pagtiga, no? Pinadakin ni sa kababae nga, napatago lang siya nga, laling. Ini, ibatan ang duwa sa radyo ni Arellano. Kaigsunan, ang atong sender, si Laling. Kini akong problema ba tungod ni sa pagkagahi og uning akong bana ug tungod sa kagahi nasugamak na hinuon ko. Pero aro inyo yung masayra ng akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Ay, kutas wala ni mag-practice ng kanta, no? Labi nagpara pang championship. Usgan, pag nato. Para bang ang lahat! Ay, dili, hinahinaan lagi. Hala! Wala, no? Sayaon, doon dyan sa kong kanta. Eh, Sinan! Sinan! Dati ko nga rin tubig, Dogbe. Ay, may ganito yung kauhawa. Ay! Tudla. Dati ko din tubig ba? Kay uhaw kaayo. Sige, lagi. Pagdali! Sinon, Dong! Kanta day. Dong! Unsa man, oy. Pagdali ba? O lagi pa dayon kanta diha. Ingon sila, may kuno magkanta-kanta kay good for the heart ko, no? Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na Sinon! Day, Asa? mahala. Suya, Diyos akong kanta. Uy, asa na ba tubig? Sa puso Ay, tunay ang ganyan. Ako na siya. Ang tubig, oy! Dali. Kapuyan niya sugo, sige lang. Katando-tando. Tubig, me! O lagi, sos. Dugaya, yun di mo, oy! Kakapoy di mo, oy! Nangita ko kikaduhang tubig, wag ka! Di, maday ka! Hinampa ka na ko, Ay, sakit. Ano ko kapagilitan sa kaduha? Taba niya, ay, hanggaw ka, kuha ko sa kabaso. Ako gusto ko na may kaduha, asa naman? Naray. Hanggaw ka. Ang gayo, ay nga, lumagka. Mangano karon. Gisugot na kapag kuha og usa ka basong tubig ikaduha na unta to pero wa jud ka nibalik. Dugay ka mulihok. Kuha na ko, day. Pagkuha na ko sa baso, nagdagandagan, murag linog. Nagdagan. Nalimot ko. Nalimot nga nagsige ka man lag atubang anay mo cellphone. Ikaw ha, magsige na ingon ana ug suguon ka nga di ka mulihok. Ipakaon ko ginang cellphone nimo. Gusto ka ipakaon ko na nimo? Luto, asa kay hilaw. Hello niya, oy. Gadako lang lawas yung wakay bukot. Gadako lang kaon nimo tapulan ka kahit kag usugoon, dugay ka kasugoon. Sunod ha? Ha? Patay ka lang yung cellphone niya. Away niya. Oh, nga Laling, saba mamong imong bana. Ang sana si Sinon. Gani, andar na sa katapulan tay. Suguon, dugay kay mulihok. Mao ba? Hasang gahi ag o lagi anang animal lagi. Ambot unsaon ko na oy. Gusto ka mahumok ang uni, ana? Ang tatay? Gusto ka bang mahimong humok ang uni, ana? Unsaon man tay? Oh, kalburuhe, aron mahinog ini kaugma. Di na ginababangwang ang kagahi sa uan na tay oy. Bisag pabukalan pa na. Ang maayo anak paligsan sa pison ang uan na syarog di mo humok. Sinon, mulakaw ko ha. Ikaw na'y bahala, Dinis Bay. Paglungag daan. Hinahanglan ha nga, nag-abot ako naanay nilungag ha. Di pa gani ka mulihok sa akong gisugo ni mo awa niya. Kanang uon ni mong gahi kayo? Mura niya nagkuan, manggang dunot nga, maigos ako mga kinumo. Grabe. Grabe bitaw. Ha, nagtukan dili na matarong imong o sa kung kanang sa kung kumo, kung maigo ka, ha? Bisag kahit kinasanan. Sige, suwayi gyud ko. Di ba mura niya kag manggang dunot? Suwayi ko ha, suwayi gyud ko. Saba niya, ay. Pida, lagi. Bantay sa akong isugo ha. Arin ako. Sige. Ay, kidor, kinasawahay. Ay, tay. Oy, Sinon, unsa man ka do, ha? Unsa na ka? Unsa man, tay? Oy, os ba nang ingon nilaling na ko, ha? Nga gahi ka man kunog, o.
dili ka mo tuman sa isugo niya. Unsa man ha? May kahin na ng imong ha? Dili ka maningon ni ana sa una. Kay balo ka, tay. Unya nga nung may naingon man ni ani karon, ha? Ibo ka ba nga dili ko gusto nga ingon anang imong kalaki. Kay sa gamay pa ka, wa ka na mo tudloy ni nanay ni mo nga magginahi ka sa imong Basta may musulti usa ka sulti sa una, mupatuo ka dayon. Karon dili ka na. Unsa nakasabot ka ba? ha? Oo, tay, oo, tay. Pastilan ka ni mo. Di man taon ka maliwat hanggawa ka. Ako sa una, di ko ingon na. Ug unsay isugo na ako, magdagan-dagan yung ko aron pagtuman. Kato akong nanay ay inagsugo ato, di pa gani ko manugsulti, wala na, tuwaan ako. Asa ka to, ana, tay. Ang gawarin sa di ko mo to, sawayay ko. Bebe, kining sawo ko. Kini. Ada raw. Di ara, kita ka, di ara silig. Harap Kita ito. ka, nanilhig na ko. Wa ka pa gani mo manugsulti, nahibaw na kong hugaw ang sahog, kunya imong pasilhigan. Mauna. Ay, atis. Mauna gitawag og matik. Matik na, believe ko na. Ingon unta ka na, dili kay mag-dinahi ka sa Taghapon sa itong imo, tay, taghap. Taghapon daon. Bebe, kausabi. Na may bugas diha, kinahanglan nga. Tay! Tay, asa ka, oy! Tay! Ito, pingos ko sila. Sundan galin ako, tay. Kita ka, matik na, matik. Ang imo tagin sugo, mao nga maglungag, no? Ha? Di ba lagi ka, tay? Mao na di, ha? Bilas, be. Para matuog yung kunin mo. Sama na, ha? Nakita ko sa baldi, kay. Hindi ka batik na wala. Ako ng tubig. Mo ninindot, batik. Tay, saan naman, ha? Biliban ako di mo, tay? Matik na dong, maunay matik. Tay, asa ba kayo? Kung isuko ni mo, tay? Minum kong tubig, kaya naglisol kong hawa. Batik, tay. Bukod sa ito'y pek. Saan naman? Sige maghigda diha. Nahimo na ni mga akong gisugo nimo, ha, Oo, non? day man na, day. Nakahakot na kag tubig? Man na. Nakalungag na pud ka? Samot ng man na. Lagi ha. Apulan ka ba kayong dako? Nagsuguon ka, gahi, kay kag o. Asa mo ka, day? May nang kong tubig. Kuha talagang tubig, day. Ayaw na lang ako na. Hay. Ano ba ito? Sigit magkalis na. Lay, naon sa kaligoy! Naon sa ka? Sabi ko naon sa ka. Bilang, tukong naman gunay ka diha. Ano sakit ka? O kinsa may di makasyagit. Tanawa ko nun ng kaldero nga gilungagan skanon. Ay, Kani, kana. Kana! kadi, ay, sanday yung niligri. Kanon pa ne? Ambot lang ni mo nun. Ikaw ay naglungag, ana. Mao rin kitawag og in English na dukot na usot ray. Burn rice. Ay, kaliksi. Ay, kanaglungag, ana. Dili ako igilungag, ana. Dili ako igilungag. Unsa? Dili ako igilungag, ha? Ingong ka, ikay naglungag. Ako aday, kanang mag-istorya ta. Kinsay naglungag, ani, ha? Si Kinsa? Tatay Sergio, tay. Tay, day, si Tatay Sergio mo yung naglungag, ana. Nagkapuliki ka na si mong rason animala ka. O nganong si tatay may naglungag. Ikaw ba siya nga, matik? Matik na, dong, matik. Bantay ka na kung sinuna ka, ha? Ari una ko sa tatay siyang kwarto, ha? Tay, si Rio. Tay? Tay, nga naman ka, tay? Nagtaki ko luma. Ano man, nagkakaon ka kontra? Wow, wa ba gani ko pagkakaon. Unya, anong gihubak pag ka? Tungkol na sa pag-inalsa na kurbalti. Ha? Ano gutang may alas sa pagkasbaldi? Ay, naghakot man kong tubig na. Ha? Ikay naghakot og tubig, ikaw may gipahakot? Ay, Abi na ko ikay kalungag na nadukot og ano dito, abi na ko ikaw. Maubitong nadukot to kay wa na ko kabangon. Kay gikutasan akong mahayo tungkol sa kubak. Animal gid si Sinon. Animal gid ito hana. Siya mo ay nagpalungag nimo unya siya pag nagpahakot nimog tubig. Animal nito hana nagaso-aso na ning dunggan ko. Palayason ko siya. Palayason ako siya tay.
Tungod sa akong kalagot nga iyang gikabuangan ng akong amahan, abi kay tiguwang na lagi, mautong napalayas na ko sinon oy. Layas din ha? Layas karon dayon. Kuyog ta kay asawam ti ka. Ang parusot tayo ka animal ka. Unsay waysa? Unsay waysa? Wala yung isa. Isa tayo si mo yun, man. Ako seryo man maingon nga. Volunteer man siya lihok. Kay matod pa lagi niya. Matik ko no, matik. Matik ha? Nahibaw kag yung tiguwang nga nasa tay seryo. Nganong imo pa magigipasagdan nga maoy maghakot? Nganong wa man nimo pugni amawa ka? Ha? Kay aron dili kay makahakot og tubig mao na tapulan ka man bisag unsaon gud. Busa layas karon dayon. Layas! Ni tay ayaw pagsugot ka pahakoton kag tubig ha? Ay, wa man ko suguan ni sinona. Oh. Wa man di kasuguan yang nganong ikaw may naghakot. Ay, kuan man ko na ako lang kong isultihan sa sinod nga sa akong kabatanon ba. Nga sa akong panahon sa batanon pa ko. Dili gud may tabo nga suguon ko sa kong tatay sa una. Kay dili pa to makasugo si tatay o dili mo si nanay. Mag-una na ko sa ilang isugo. Ako lang ipagkita niya ba nga, inguna na ako kakugihan sa una. Di namin still nga suguon pa, ug mag-una pa yung kusmo sugo. Mao lagi na kaniadto in taon to. Pero sa sunod ba ayaw na nag-usba ha. Tanawa ko sinahitabo nimo. Giatake na hinong kasubak. Hibaw gina siya hubako na siya. Ay, sunod na dili na. Magkalagot yung kay nakong bana tungod sa katapulan magminaro. Mura bag iyang giulog-ulugan ang akong tatay. Mao nga ako yung gipalayas. Pero wa din nilayas ang hanggaw. Gahit kipalayason. Unya. Oy, Mari. Mari, nako'y baligya, Mari. Mga mahalong alas. Pero ikaw man, taga-antikag discount. Mao ba, Mari? Oo, uy, Mari. Suod ko tagod. Ikaw man gani ang giuna gyud ako anhi para makapili gyud ka. Kay sa pinilian na lang nga kang ang imo ba mapinilian na lang unya. Unya ka nang tinuod ka ni Mari? Ay tinuod lagi Mari. Di ni fake, Mari? Uy, dili Mari. Uy, bisag butangan pa na nimo dimensyo Mari. Aron may bawaan nimo kun dili ba kita fake. Kay ug fake gani mulubad na na. Mao ba, Mari? Bi, ato testingan, Mari, bi. Anak na kay limonsito diha. Naa, pero nahurot naman. Kay ako man gi-testing god. Kay naa may mo palit niya. Gusto man mag-testing. Mao ba, Mari? Sige lang, magpapalit ag limonsito. Sinon! Oh, Dong! Sinon! Oh, day. Pagtanaw ra kog nabay limonsito diha. Wa na, oy. Diha pa ito gahapon. Wa na lagi. Sige, pagpalit na lang dito, be. Tulo lang ka buok. Wa na yung maligya mo sito din eh. Mupatuo ka, dili! Mupatuo ka, sinon! Asa ka, ha? Mupalit ag limonsito, uyakan ko lang naong nimo diha. Day, wa na lagi ng maligya mo sito. Gusto kang yakan ko ng naong nimo? Uno! Oh, lagi. Papalit ako. Papalit ako. Pasensya na gyud ka Mariha, unsaon gahit ig-uni akong bana suguon. Dugayag gyud mulihok. Kung wa na ko hadlo ka ngayakan akong naong wa gyud mulihok. Mao ba, Mari? Wa pa malagi ang gisugo ni mong limbensito, Mari. Naambot anang tawhana, bantay lang gyud dinako ron. Na, sagday na lang, Mari. Uy, sunod na lang, magdalang niya ako limbensito. Sige na lang Mari, Bibi ko haon ko ning usa Mari, kining kwintas ganahan ko ani ay kani ay. Unya kini sang bracelet na kaning pulsiras ba? Oh, sige, Mari. Basta ikaw, may problema. Gikuha na lang nako ang mga alahas na akong nagustuhan nga why testing kung dili ba to fake. Unya. Gikulbaan man giko ani ay. Di ba ni fake ning kwintasas ha? Biya akong isukod. Asa naman in taon tawhan nagisugog limonsito Ilakaw na lang noong nagbaligya. Nangatol na bang liog ko da? Lano. Dili ba kaha ni fake sa? Ay kahinampak. Di ara man ning gisugo na kog limonsito. Wa man ni nilakaw. Hoy! Tiron! Uy! Di ka mo mata? Agay! Day! Ni mo lagi di mo Gahi jud kang suguon ani malakas ha. Sugod karon ha. Kausa na ka mo kaon sa usa ka adlaw. Grabe. Tungod lang sa limonsito. Tungod. Tungod sa limonsito kay importante to. Ayo! Unsa?
Limonsito, ma'am. Sinta kilo. Kaliksi, karon pa niabot limonsito. Talaga, ma'am. Pahawa niya! Pahawa niya kaya ako magkinahalan ng limonsito! Kita, pag kita pagkulata ka! Pahawa niya! Pagkakita. Mao niya akong problema. Tungod sa katapulan o kagahig-o niya akong bana, daghang kog mga lakaw o mga transaksyon nga nabulilyaso tungod sa kagahig-o sa akong bana. Karon mangutana ko ninyo be, angay ko ning palayaso ng akong bana o di alang upakan og duha ka adlaw agig silot. Unsa man og kamo ang pasultihon? Laling. Ate Pres. Okay, ang sender na ito kadlawa, Gulyat. Sender na to si Laling, Ate Pres. Laling. Oh, ang problema aning Laling, Ate Pres, kanir yung katapulan siyang bana. Mm-hmm. Oh, tapulan kayo, sugoon, dugay kayong liho, kana, sugog di mo sa ito, tuog. Tuday. Abot na lang to ng ligil dito. Yan, nakapalit rin siya lahas nga fake, yun to, kaya natol man yung liog. Kaya kung napapatuloy mo sa ito, Ate Pres. Matestingan ya. Testingan to. Mano yung problema, unsaon ko niya akong bana, playason ko ni, tapulan mo kayo ni. Wala na po banahan, no? Biha lagi, Ate Pres. Grabe, hastagod ka ng mukhaon siya, Ate Pres, kada mukhaon siya. Unsa man? Iyang hunahuna na Ate Pres nga, kanang ang kanon ba, musud lang siyang baba, magangal siya na. Ah, di ay. Di ko siya mukhagot, sara, pre, Pwede sa si Juan Tamad. oh, anak ni siya, huwag taman, tapulan Grabe. kayo. Grabe, eh. Purhisi pala ni ang Kaya- natural ang asawa inani Gulyat ang bana ma kuan gyud. Oh, iyap lagi palayason, Ate Pres. Ha? Palayason mo kani, oh, dili na nako pakan og baligdo ka. Alag pagka na balig duha ka adlaw. Dok adlaw ko no Okay silo. na tali duha ka adlaw no. Oh, dok adlaw, ay pakanal, dok adlaw, de. Pero, usak si Mana, Ate Pres, di man gin mabantay ang tao. Grabe ha bitaw oy. Pulan. Pulan. Grabe. Kay Bam, unsay babasa na to di Ate Pulan? Ni ay akong basahon diri pero murag dili tili kaayo ni siya mo tukma no. Tuma, di ba? Ang ingon dire nga og ari ka sa Sirach 9 bersikulo 11 ayaw kasina sa kalampusan sa usa ka makasasala kay wala ikaw masayod unsang matanga sa kaalautan ang giandam alang kaniya. Akong buto sabot kay kuan mo gyang bana kanang mura magsige naghuwat o unsa pa. Huwat lagi, sige lang, ambot lang, masabot ba may, grabe katapulan mo, ako pa rin sigurong, obalitan, babae, o ako'y babae, ambot lang no, palayason, yung banahin Okay, kanid diri dapit sa ubos, nakaman sa ingon diri sa Sirach 10 verse 6. Ayaw kasuko sa usa ka tawo tungod sa matag gamay niyang sayop. Ayaw pagbuhat sa bisan unsa tungod sa bulog sa imong pagbati. Kani kung ngadto ni Mrs. Usahay nga magsige mo gud kasuko, murag paminon ako murag yang ugat murag sige ga ulbo-ulbo ang iyang dugo sige sa paningkas tungod sa sige sa mandar. Palit ulo mo sito ya naghagok ni skilid. Oh, so unsa man ka ani na lang Mrs. no? Muy og sa panultihon pa sa among katigwangan Gulyat, ig-alam po. Oh, kita. Oh, ig-alam po kana inday. Oh, ig-alam po kay apon para nako ug ako sa iyang pangutanon ngano na ba naman nimo ni wala di ka kasuhitos kinayani nga tapulan ni siya dili tingali ni suhito Gulyat pareha tingali na uban karon nga maminyo lang pinagi sa Facebook kanang Sa tayo bitaw. chat Oo. dahil mo ingog mabasa lang ang kamuting asawa ko manghugas Okay na tingali bam. Mutapol kun kortahan ka. wala kay na kay Oo, sulugoon naisulugoon o. Okay na tapol diha. Ang- Ita sweldo. basig ikaw sa usa sa mabasol dahil nganong napataka mong pugkag pamana ang tapulan yun sa manimo pag pabalik ka makaila sa iyang batasan daan Wag sila magtipundaan. Oh. Kasi tingali Oo, kaning wala lakihan ikaw. nagpakita sa kakugi sa ulitaw pagulyat. Mama, Inaarabay namo ko ng uban nga mga binuhat no di poryalas may nga ang mga batasan ko mo pakita na sa dihang magminyo na mo. Dihang magkaipon na mo dili pa ipaguan tanan sa ulitaw daga pa. bitaw, do. Ani na lang dai. Di mo ta mahimong mo pala. Kinasal ba ka mo inday? Panitan og kinasal ka mo kanang may pag-ingon gis katigwangan ngay ampo na lang in taon kana kay unsa ba ngano basig taas nag-sugar gulyat kan mo sige sa duka. Ganun to taas ang sugar, basig duka. Okay. O pero naman sa tao nga dili taas og sugar magsigdok ka ako di ay magsige makugduka. O di Ikaw, mo naman yun, nana. sugar. Ini si J. Badayos. Tapulan lang yun siya. Taas ba ni sugar si J? Ay writer man na siya. Lagi. Why what ay tug sig so what to script. Ani na lang dai. Wala di ko mo sa pagampo inday. Balik tas giingon sa kuan pare itong nang bagong pare sa mga
mura ra bag artista kay gopuhon pa buyag ni pare sa mo sa Oslo nga bagugulyat. Ngayon ingon lagi siya sa atong pagkinabuhi, naagitan ng beer. Oh. Okay. Naagitan ng beer kanang Bible, unya Eucharist, unya ang expression of love, unya kanang R, rosary. In short, kanang mao naging us katigwangan, alam po kanang imong bana inday. Ana lang no? Alam po. Oh, si Priscilla, isip asawa, kung sa minatungdan aning banaha, ang sawa man nimo day? Nasawa ba ko? Di ba, kung ikaw yung butang na to, ikaw ang asawa, Wala yung ko bana, yung asawa, anak. Sige lang kag bandar, di ka mapagaw, sige lang kag bandar. Oh, sakto, og dili mi kada salp ako lang napapawaon, oy. Buwag na lang ta, oy. Oh. Di ba? Mahupunas giingon sa buwang katigwangan nga, dugang lagpalakan on. Salamat! Salamat kayo nga, Inday. Ha? Sasa? Salamat sa imong pagdang nga tigatong turbanon, Kung Inday! ako ang pasultihan. Tatak RMN